Usa ka amahan sa Cagayan de Oro City gidakop sa mga polis kung ano atong siren sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek priso ang maong amahan dinhi sa Cagayan de Oro City human nga mi viral sa social media ang giingong pagpangabuso niini sa iyahang batang babae. Ingon ani ang nahitabo sa dagway sa 3 anyos nga bata nga si Vanna Panuncio, human gisagpa sa iyang amahan nga si Lloyd Panuncio 23 anyos. Among mga hulagway mi viral sa social media, human gipost kini sa uyuan sa bata kung asa nangayo og tabang ang inahan nga matagaan og pagtagad ang nahitabo sa iyang anak. Giaksyonan kini sa kapulisan ug gidakop ang amahan sa bata sa ilang balay sa Zone 7 Malasag, Barangay Cugman, Cagayan de Oro City. Lahi ba ta karon nga pagkaron kay bisag gamay lang nga bikil mura og dali ra ta makapasakit, pero iya mang anak 3 years old pa gyud, so iya ging tubagon kung sa iyang nahimo nga makasalanan. Miangkon ang amahan nga napasakitan ang anak, labi na nga nadugangan ang iyang kapungot human mag-away sa iyang partner. Nangayo kuno siya og tubig mainom sa bata apan nagkiat kuno kini rason nga iyang nasagpaan. Problema ra bigyan namo nga pamilya gini, anak ra tingala na lang tagkalit ba gatapad na tulog gabi eh. Tingala na lang tayo na iniabot og kwan. Ani ni kahit abot og pulis. Apan sumala sa iyaan sa bata, dagang higayon na kuno napasakitan sa amahan ang bata, labi na kung mag-away kini sa iyang kapuyo. Naanad naman guna ang bata ba nga kana bitong inistoryahan bitaw. Siyempre kung unsa iyang matun-an makita sa iyang ginikanan maupod iyang matun-an. Nga daw unsa daw nga may istorya. Kasong paglapas sa RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang atubangon sa sospek. Tek hinaot sa kapulisan nga magsilbing leksyon ngadto sa publiko labi na sa mga ginikanan ang nahitabong insidente nga dili pasakitan ang ilahang mga anak. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.